Dili sa patil. Ato subak mo ni. Kailan mas likatulog ni na. Mata ba? Uy, mata. Sige, dito ka kwarta na. Uy, kom na day. Manguto day. Man. Sige, kakatubo dito ka kwarta na, uy. Tupaw, kas balita. Sa mga balita. Nagkuan ang gobyerno. Nagkuan na. Kung kinsa itong makadakop o gining taong grasa, mga kwarta 1 milyon. Anak, Kwarta pa yun. hindot kira. Ni Kwarta saman. no. Ato pa 1 million. Watay na tungalay na kita ra ginbutik. Kita, kung makakita ito, 1 milyon. Tag 500 dani day. Ang usa ka taong grasa, 1 milyon. Kung duha, 2 milyon. Tuan sa kwartahan na. Oo. Pero gigigig ato ta. Kita ta. Ngita ta. Tauro ta diri, may masaan na. Atong kuan, isuod din itong sako ba? Hindi, tiraduro ni mo. Gigo mo sana no? No? Tiraduro ni mo, Roy. Akan na, igusod. 1 milyon, sus. Nakulig. Sige. Palit na tag bum-bum. Ya. Curse ba no? Oh. Aman. Tatang, ngita ta. Tag mo ikaw no. Ato to. Ikaw ko no. Ato tutunahan. Ato. Oh. Kwarta na ni. Sus. Ya haya dari ko ana oy. Lugara. Di mo nang ko ana kuha ka sa akin no. Ya gaya hay ni ay. Wa man gani isabay diri gani. Mereka kurang yung usaha gini nagkuhan rin, tikaw-tikaw. Ayaw na ni kuhan na. Lugaran rin kay kuhan ba? Ay, kuhan kayo. Iyahay kayo. Ang napay, hangin-hangin. Nindot pa kayo kay napay kalbian. Nindot kay kuhan rin gini, tambayan. Kuhan ba? Bugno kay panahon rin sa kuhan. Ining iriyahan rin. Mawar gini akong kuhan rin. Kanila ko rin mag-istambay. Ito sa ako. Sakit. Diri. Taong grasa yung, Ha? dungking. Oh, may kakaw. Maugit sa'y. Sa'y, kwarta na sa'y. Sige. Ano? Kuhan na sa'y. Atos ko tanong ko asa-asa siya koto ba? Sa, Palidi. ali diri ay palayo ki. Apa paninda niya? Si matug na ron, pero taong grasa gini. Ito yun yung, ano ni? Ito na to, hindi. Tuko na to para makatug ba? Kwarta na sa'y. Sige, hinahin ko. Ay, kumabila ako. Diyos ko, Ay, pahuway na eh. Timang ko na. Kapoy lakaw ni. Ari ko rin mo pa rin. Ari ko rin mo kanang kuan. Pahuway. May rin kay mingaw ba? Lami kay rin. Isa-isa rin diri kuan. Punuan na dako sa kuan. Kawayan. Aw. Pagkahoy rin nilay. Lipat ko na. Kahoy. Dako ko kahoy. Hindi kay sambayan ba? Ari rin ko diri magkuan. Paabot sa kuan. Kabuntagon. Ay kay way samok ba? Way mga kuan. Mga agi. Nindot po kayang daan po. Kuan, agi-agi andre. Riling ko rin tambay yun. Abot mo kabuntagon na ni. Wag mo di tao diri magi. Peaceful ba? Peaceful yun ang kuan diri. Kuan, wagi mga agi lain. Mawar gini akong kuan. Ari ko, tambay ko diri yun. Abot ko na mo agi. Timingaw mo kayo. Mali kuan, lisod kay ako raw sa diri yun. Wagi pa kanan ba? Ari ko diri, tambay ko diri. Ay, nakatuog na. Aman, nakatuog na. Ini.
Nakatuog ng tangras. Huwag mo na matulog siya, nag-sleep man siya. Guys ko tayo red. Makakapita ah. Unsaon ka ni pagdakop ni. Ayaw ni makakapit. Ano tayo na atong dakpo din? Dakpo na ka din. Pero pakikwarta din to. Atong datong sa natos payag ba? Asan? Ako buong mo sinina kubuha. Tabuan na itong naon yung suntok ko ito. Nahinay na siya, kima. Tali din. Suntok ka tali. Tali ba? Tali. Midas natuong. Kini. Kwarta lagi ta ni. Putihin. Hinanok ba yan? Tanggrasa yun. Kwarta na lagi na ni. Kwarta na nga. Tanggrasa yun. Kaya matong, kwarta gid. Tanggrasa yun. Ang naong mo. Yaho kayo. Dragon. Huwag kong kaon. Dala. Murag baga ba? Kwarta na ni. Ganun nagpatugtog, kwarta na ni. Oo, kwarta na ni. Kwarta ni. Ito ni. Kwarta to ni. Tana ni. Tanong to danang naong ba? Tanong na to danang naong kay. Ato karoon ba? Ano tawag mo? Ito yung face. Unsa man say? Pero, adla, ito si kumpare Metis. Ano? Palpak ka na to, anak. Maing hapon, kaway ayo. Maing hapon, kaway ayo. Kaway ayo show. Kaway ayo show. Shout out me ni Papa GK TV o Santa Fe Vlog. Salamat niyo mga idol. Salamat sa inyong sigig tanaw sa among salida. Hinaot nga malingaw mo nya padayon pog suporta. Sumbaga ng notification bell aron updated mo sa among mga post. Og ni kuan sa di pa malibet Edgardo Artaho, Gary Artaho isa yang angga. Salamat kay idol. Labi na sa Santa Fe Vlog. Oh, salamat niyo idol Papa Shout GK out TV. din niyo, Dol. Salamat niyo. Salamat kayo. Padayon mga bisdak. Oh, padayon, dili ta ma-discourage, padayon. Unsa pa isulti nimo? Mga Bisaya. O na pa usa. Subscribe. Subscribe sa among kuan, way ayos you. Salamat ni mga Santa Fe. Salamat. Ya, shout out sa ko taga pagsabungan day. Mga Scouts. Sa liluan po. Shout out kinyo tanan.